Init. Udah pasong dila. Good morning mga kamads, it's me Red and welcome back to my channel. Diba? So muna akong buntag mga kamads. Muna akong tigbukaw. Isa. Kan pagubak pa. Kan pagpapalingan. Ang paborito. So karon mga kamads. Lakaw taron. Karon na buka. Inom tong video tao. Pagutang lakaw. Lakaw taron pero wa pa ko kabalo sa tong lakaw. So stay tuned. Hello mga kamad, so namin karon sa IT Park. Ari may mangita o kung sa among laro-laro yun karon. Eh, tanaw ta sa itong OOTD ron. Balag di gwapo basta OOTD. Nambok naman ta guys. Wala ta exercise. Video. Kaya naabtan man ta og gutom. Ngaon sa ta. So kay gigutom man ni, ngaon sa ni. Sige ni siya nga flavor? Dulce de leche. Dulce de leche. Oh, KitKat. Okay, tara ngaon sa ta kay gutom. Okay, first bite. KitKat yun. Paano siya kay? Dulce de leche. Dulce de leche. Dapat tarawan din. Sa mga kamads, mas bet ako ang KitKat. Sa kawan mani, Danidos Waffles of Belgium. 75 din siya guys. Sulba di mong sweet tooth. So change of plans mi karon guys kay among gyari kay sige to tong gyari magpa-food spa ta mi pero ako nilakos kay wow gamidyas ko pero pilo-pilo ra mawaw kung magpa-food spa kay maghinilas tag food spa niya wate pang palit midyas. So change plans adto na lang mi og asa to adto mi country mall kay mo palit mi og sapatos. Ato na lang po ni mga on. So last bite na ni guys. Sunod na lang ang food spa. Wala na po yung budget ng food spa kaya akong gipalit o t-shirt. Wala na yung budget. Sulit 75 pesos mga kamads. Sulit. Waffles daw. Waffles, ma'am, sir. So, tara. Ato na ta sa atong next destination. Mask ka tatay sa pang-discard. Sus, gwapo. Gwapo rin mag-mask. Tara. Ato na ta sa atong next destination. Hindi ko kalkul din.
alcohol ta kay delikado na. Nanarbay manggipang. Tara. Venue ta mga kamads. So mga kamads, gawas na tas Ayala Mall. Adto na po taog Country Mall. Yeah, boy. Oh my God! Wow! Abot na sa Country Mall. So mga kamads, change venue na punta kay uy lami nga kananan sa Country Mall. Nabot ta karon sa My Greek Taverna. My Greek Taverna. So ari na ta mangaon kay gutom na. So mga kamads, magna. Mangayo sa mi sa menu kay mag-order sa mi. Magpili mi sa mga order. So kita-kits. So mga kamads, marami yung order. Iabot na po na mong order. So muna mong kanon for today. So muto mong gi-order mga kamads. Mukhaon sa mi kay isapot na akong kuyog kay gutom na. Trambaw ta mga kamads. Praise na kami lang. Father, the Son, the Holy Spirit. Bless us, O Lord, for these thy gifts, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. So ito ng timplahan. Ato ng timplahan ang grilled pork chop. Yung ko kamao mo describe program niya. Kumok ilang pork chop. Ano siya kamads? Sige tawag na? Musaka? Tilaw tas musaka. Mura siya o pasta. Pasta bang bawang na? Pasta lasagna. Init. Wala pa akong dila. Lami siya. Wala siya og lasagna. No? Lami. Grabe hang. Oh, hang init. Pero lami siya lami. Sunod.
Kay ang french fries nga na ay subak. Sige, subak na yung baboy. Na subak na manok. Sige, sauce ani may labs. Mayo ketchup. Ano siya? French fries, mayo, ketchup o chicken. Okay. Lami ang combination sa french fries ug sayang sauce. Ang kanindutan na nga french fries. Nanay sudan kinay manok. Sulit kid. Mga kamads. Lisod hindi mag-video nga magkaon. Hindi ka kakaog tarong. So, ang last nga taste check kay kaning saan siya burrito? Shawarma din. So, ang last na to nga tilawan kay ang shawarma. Kumanani kay mukhaon na jugo. Muni siya atong last nga taste check. Shawarma. Lami. Waka ko last. In fairness, lami. Lami siya. May kamatis. Lami. So guys, tutol sa namo among i-order ha. Yan po. Kita sa kilo. Ang gawas niya kay dili na init. So katong sodium ha. Muy sakit sa dila. So, akong i-rate ha para rin yan ako dahil bitag panglasa. So, ang akong pinakaganahan sa nakaon na mo karon kay ang burritos. Shawarma. Ang shawarma ang akong pinakabet. Muto akong pinakabet. Akong naganahan. Ang second ako nga paborito kay ang actually Thai sila Thai. Sa pork chop o ang singa na musaka. Thai actually ang pork chop o musaka pero mas bet ako ang pork chop kay solid man siya. Ako naanad sa squishy nga ano sana? Kasi tawag ng pagkaon dish day squishy nga dish man ang musaka. Tayo ta sila pero mas bet na ko ang solid. Last na ko ang french fries. Pero lami sila tanan na. Muro to akong ranking kay ay lahi bitag pangasa. So magbayad sa aming panamika. So guys, manamig kaon. Padung na may ulit kay busog naman. In fairness mga kamads, lami gid lang pagkaon dito. Lami siya pero napoy pagkamahal gamay kung sakto ra inyong budget. Pero napo kay mo lagi ni atong unang review. Medyo napamahal-mahal kita sa atong unang kaon. So guys, ato na ni guys. Wala ko naka-bill reveal. Pero akong napicturan. Edit na lang ako kung pila to among nabi. So moro to among adventure karon muli na. So mga kamads, please support my YouTube channel. Muna akong first video nga naglaag-laag ta.
Hope you support me para makahimo na punta og lain video. O para makasuroy na punta o makatilaw ta sa lain mga lami nga kan-anan diri sa Cebu. Pero maglaroy-laroy ra ta og natay budget. So please support me mga kamads para ato ning ipadayon. Till next time mga kamads. See you. Peace out.